Mao na ang gamit dadun for today. Gida ko kamera na para ma-film na taga mga laag dito. Kare ra isuot, ina ko magdagla yung sinilas. Why? Ora gamay no, pero daghan mare masud. Lahi ko tara dito nga kanang dito sa bol. Ikaw, kitaan. Sa nakitan dyan. Grabe sa may mo gusto. Ay ko na may puli dari. Good morning guys. It's a nice morning. Uwan gabi pero di pud kaadyo hinahinay ra. Ang isilong ang mga pinabuhi kay di man to ganahan og muuwanan. Yawa masilong ba mabuhi ni basig mamatay ni malata. Ano ba guys? Buhi na sila pero di pa pwede kuhaan kay injag ma-inconsis. Silong may kay injag muuwag ka sa ganja impas ni. Di guys, ara nang ka himas isilong kay injag muuwan. Stop! Wait for me. I'm hiding my plant. Kaya hindi i-hide impas ni. It's plant is hiding. Yes, because it's raining. What plant is that? It's bougainvillea. It's good. There's one, Nanay. You say hi to the guys. Hi, guys. Good morning. Good morning, Tita Now. Nindot as buwat ko sa amin. Hi, Tita Nanay. Almost in season na sa bougainvillea kay ting-uwan naman nga darag na. Pero buwak ra po ng utro kainit mo po pero madarag lagi na iwan pandog agad sa mga buwak. Almost na po ready na po ni si Ja ipang ripat. Murag kamatis man siguro ni. Kamatis at karitawong. Pichay, upo. Batong guys, torag batong. Hanang gi balhin sa juta. Di arag sili guys nga katong gi video dito das na agi. Dali ra kaadyo ning tubo. Awa, para nang bagaa. Ay, grabe guys ang papahan nila guys. Kani ganahan ko dani kuan ako dani nakapaliwat na ko. Orange man kuno ni. Orange baday ni mura mag pink gihapon. Wala tanawa. Gapas sa jun naman si Jada ana. Halan sa man mahaglap ang kuno ni mohawid. Na ija man nakit-kita ng mga dahon or buwak so ato lang maning kuan itong ibalhin. Dako arbag unod guys, makaon naman siguro ni. Ay, jara. Uy, nakakapakan siya na. Di ka kaabot. Di ka labay. Nanay kaming guys, nga buwak. Ano guys, popcorn. No. Nindot po color kay puwa. Ini guys, grabe rin niya kakumon. Pero rin nindot talo na kaadyo pagka-pink ba na. Mura na siya na pagka-magenta. Sumun raman na si Ja, pero nindot gapon kaadyo no. Nindot pa rin mga magic cross guys oh. Mo-bloom ini kabuntag. Ay puti. Pero mga umuinit na mapalang na panijang buwak, matuog na. Darag ang mga ibang tanong guys. Sa kabuan ang nakalipas. Uli na nagdahon. Karidaghan na rigdahon pero di pa ni kakumpiyansaan. Kay injang mga larag ni gata nga. Kalitag ibut agad sa tabon. So tambunan sana. Kaya po doon, tanawa. Daghan na. Diba? Para hindi guys, nadaghan ako na nagpang-harvest. Tanawa. Dagan nagdahon. Pag tisok na danawa ni mga dahon. Nanahon ra sila. Nawa sidat. Grabe ka. Amazing mo nang nahigam ko guys kay nabuhian man ko. Manang ganahan ko hanay baligjag mga muwak na ni. Uwakan sa nadaan. Mga common ra ni siya pero nindot man gyapon ni muwak. Tanawa. Daghan nagdahon na. Yung mga zero dahon ba dyan ni sila? Mga sanga-sanga rin yung pang tusok-tusok. Kare, taliliin. Na guys, naman. Grabing kapriti na kaadyo. Taas na si Jaguan. Isang iuli kay napay moist. Anak si Jaga amazing. Lami din magtanong-tanong no. Kay amazing kaadyo. Ini mo sa lingsing. Mura bitag fulfilling ba? Ay, nakapuhi ko. Ano ba? Nang ganahan ano po panisok-tisok. At dahil dyan na po ko gitisok kahapon. Then guys, bago na po nina napaugat. Kanawa. Imagine na guys, 1 week pa na. Ay, bagang dahon. Di kanawa. Nanay, ugat. Kaya dali aran yung ugat ni. Amo na pa ni ang balhinan ng ugat ni. Dako, kanawa. Ano po yung mga dahon, daghan na dahon. Ano po yung mga ugat. Amazing lagi ka adyo. Pero, si Mana pa ni. Ano na po yung ugat na.
Nanapidahon daghan ug tuloy-tuloy na. Nanapid si Jai ugat kit-anin jud dara. Daghan nagdahon. Nako mga products na rin nangabot guys, mga lipstick gikan sa O2O, foundation, mao ni ang trabaho today para ipang test ni sila, ipang swatch ni na. Naghinahingin ako abri dari nga mga lipstick kay unam ra ba ni kabuok, mamili ta asay color dani nga nindot nga mobagay sa ang naong. Kay naabad sa pa yung mga color nga gwapa ang tatan na, mamahot na minunta mura na nung tagkaglaag. No, paadyo nang pili jud na excuse me, pili jud na perfect nga shade para sa ato ang skin tone kay jama-jama tag lipstick pud ug di mabagay sa tang nang mura bitaw tag na sa man sa mura ng luspad mahinuon, lusyang mahinuon. Naay mga lipstick nga nagkulor nga makamaot mahinuon nato man piliin nila tag perfect color. Daw naman ni ka shade siya ruga di mo perfect din sa ang skin tone. Grabe naman jud puning naong nga gad pud ug wa gad pud mo bagay bisag sana naman jud ka color daring unang kapuk ang gihawitan. Grabe na naman gad pud. Kani magupong uto nga brand guys nindot. Nindot si nga mga products. Unum ni kabuok so ato ning swatch guys. Tanawan niyo sa TikTok guys. Pero namo mapilian dadto ra mo mupalit sa ang shop nga ibot ang kay mao tug legit daghan ra bay fake dani. Mo magbantay-bantay na lamang jud putag nga mga fake ron kay kana laging sikat nga mga products sundugon tapos mga krento. Kaya ron makakwarta sila. Gamiton nila jadi di mao product ipada. Mo na magbantay jud mo sa mga shop nga injo ang palitan. 2,000 years later. Mahaw! Saging lang. Okay. Makalubot. Yan tarin doon, manggang dabong. Kinawat ni in preso dun na. Wala yung sa danon guys, sardinas raon sa yote. Take me back to California. I wanna go back to 2018. I wanna go back to when I was happy. So take me back to California, please. Take me back. Yung sardin sa taron kay, hinig panagat. Wa ka pang grocery, bisis undoy, sige lakaw. Hapon sa kani kay mo mo gitapok tani kabay ni sa pabahay na to no nga to. Fundraising na to sa Carmen. So katong gi-vlog ni Hilaw, ni-commit siguro nga wata siya. 1 million? 1 million bro. Nasa 70 or 80 pero di mo to nag-fundraising ta kay kanang 80,000 dili ra mo na kayo banto ko nagbayad kay sa mo tag-mall pa ta ubay mo mo to nga pila na tigaw nimo law wala mo mo 15 Wala ni plano sa bay. okay mo na plano sa bahay pastorya sa nato si Inday ito sa istorya ni sa update na sa kuan at least aware mo ba magsugod na mo ano 2,000 years later. Mubo sa ko guys, kay bidaan ra ba ni ang mga tanom guys for 4 days. Oh, kalimot ko gihunin do na ko biyahe mato ko Bantayan Island. Nya mura magdi ko kalapunan kay ningawon ko sa mga buwak. Buwan sa nadaan kay aron mafeel nila ang pagmamahal. Nga naman na nitron ka adyo magitanaw ag ko ang temperature ng adlaw init tanawar ko nang handalya dito guys tanawar. Harap na atanaw kita mo dana na usbong. Umiwak na siya. Guli na da naara na nagka-perfect na nag-blooming. Kaning mga bumbil guys, di na nagbubuan. Magbubu ka na ras punuan. Dati lagbuwak kami madarag. Pero puti na nga darag na jud siya. Kaya old na jud ang buwak pero padung na pud mamuwak ag uban ni jang sanga kanawa. Na namudlot na pud. Na naman to nang utanan sana pagpabuwak. Nabunuhan ra na nimo every 15 days. O 14 maura to. Inja ayaw bubui kung basa pa agijahang punuan dapat dry na jud siya kay di na sila ganahag basa inja kuan pod kining ipaantag sa init kay di na sila moangay gisilong na nimo puro ra dyan na dahon ang sibuyas Bisaya ra na no mao ra po na mga sekreto mga salin-salin sa kusina mara na kuan gikan-in man na nato so nga na ra pa tangi abono kanar pang gikas atong kinain pero imsod pod ba awahang taong namunga na jahang gikuha kay unang bunga kuhaon kay magpuno
focus as just pagpadako sa diyang lawas. Kaya mamunga na, di naman to ka-focus padako, focus naman to sa bunga. Tapos yung palida, namunga po to, mo pagpagkuha na ganina. Gamay pa si Dya, pero bloom na. Basta antag sa init. Muwak na. Nakapakuan ako dahil, nakapabalhin ako dahil, napipadung mo bloom. Nay mamatay na napoy mo bloom. Kani kumintang raman ni si Dya, pero nindot gihapon. Daray dyan ko pa ha. Dugay laman dyan mo bukad kani. Dugay dyan mawa, dugay mo bukad. Pero dugay pa na dyan malanta. Dyan tanawa guys. Isara ni dyan kabuok guys. Dyan tanawa. Na anak ko ibalhin na na. Padakan sa laman nato. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Naghan ako balhin na para managhan na sila. Diyan managhan na. Mamuwak na. Palitan ninyo. Parang kakwarta ko. Ha? Dapat ay blooming sa tang pitimining rose. Himus ka ajo. Ay undang buwak ni. Ada. Ay hapit na. Isa laman tandagan. Kaya may entonces anja. Nayang pakita ni Judari. Bitsa. Ang gipaantag sa init. Mga bougainvilleas na siya nga bagong nabuhi nga. Pabuwak na pa din nato. Sige na ni mo kutlo. Tanawa. Kita mo na nang way mga udlot. Nanang kasi kutlo. Kaya rong mo sa lingsing na po sila. Tanawa. Para managhan nilang dahon ni ngana. Naningsing na sila. Kaya sige kutlo ag tumoy. Diba? Tanawa. Kani kutloon. Ayaw sa laman na kutloon kay gamay pa. Patasan sa katag gamay. Kaya pag uman na nila sa lingsing. Kari. Pabuwak ko na laman niya. Manang giantag sa init. Sa tanawa. Bubuan na nila sang adlaw. Padrayon sa nang juta. Naibalhinunan pa po na. Wa pa man iabot aghang kaang. Dahil Australian mulberry na nga. Garabing gamadya. Bago pa yung nagiupawan. Sa tanawa. Ano ni sikreto sa inyong mulberry. Di po mo kapabunga. Arang gamadya pa nakaadyo. Pero ay bunga. Dagko na bunga. Mudagko pa na. Kay baby pa man na. Kay Australian mulberry man. Dagko man. Igikan man ni Ma'am Jinami. Salamat. O tanawa. Kana tananda na. Nag-bear na sila og mga fruits. Mga bunga na sila. Bisag arang kagagmay. Kaya pag bali na mo diri, kuhan man ni si Dya, wa maatiman, nagkalabugan rin mo sa kugo ni nga na. Mauna nga, gipungan. After 2 weeks, usbong na na bunga. Nawa kari o. Kari murag na ahat man ni si Dya. Na. Pero, andali ara, after 2 weeks sa pagpruning na ni Dya, na bunga, gidahang mga usbong. Mga adya mo kahadlag pagprune. Kay pruning. Maupor na si Dya for a short time pero hinigbalik da na bloom na na. Nang bijabas nga nadaot man. Nanarbay buwak. O na wa pa jud si Dya kakuan. Mao nig sidlis guava. Nanay mga buwak na. Mao na hang gamit dadon for today. Gidako kamera na para ma-film na tagat mga laag dito. Kariray ang isling para napukoy sudlan sa mga personal nga gamit ba. Karera ang isuot, ina ko magdagla yung sinilas. Karera kay pang girl nga mura po sa panglaag ra ba pero pang girl gyapon gyud ang atake. Gikan sa Bufax available list TikTok ganahan mo. Kumpira na sa tail din. Indot sa ba kay bisag mag-adventure ka. Girl na girl gyapon mga atake. Kay kuan man siya panglaag-laag kay kumpira sa kay rubber man. Kadung singot ko guys, lamir ba kog eyelashes oh. Wink and blink may gahimo ani. Pero kuwang kong tugma nga ito mga kalimutaw. Hi! Tagita skalat. Nanay, come inside the room. Why? We need to go out now and eat. Oh, look the puppy. Yeah. Look The at happiest the puppy? Yes, I'm looking at it. Are you happy? The puppy. Thank you kuno Tita Janet for the puppy. Tito, Kuya. Jerson. Sison. Mm. What happened Dat kuya Tito Jerson. Tito Sison. Kini guys, kalat jud gihapon ni kay ko stock room na hamaning mga products dani plus duaan pang dalton. Oh no, it's wet. You peed in the bed. Look, there's only peanut. Tutum didn't pee that? Of course you did pee that. What happened coconut? Ganda. Asset na siya. Kana na mga nga pagtulunan.
kuha na mig ticket pa doon na mig Cebu. Biyahe na magkaroon alas 5 na mo kuno mga tang plano alas 2 pa kay alas 5 na mo kuno bakante. Wa daghan na siguro yung mga tao ron bebe sining ubos na siguro puliti sa gasolina. Yan lagi gasolina. Ha? Pulitihan na gasolina? Di ba gasolina ba basi us na ba maunang daghan na siguro yung mga tao nga nuroy. Salamat, salamat, salamat. Tutang nag-video si Kuya kay remembrance. Mamatar! Hawa kay di man nagnaong ni Kuya. Bye. Thank you. Nagda magkog mga laptop kay pang mag-work from home eh. Nagidamig mga laptop kay work from home. Dahil pala ila di ka na sa makabanday katuningan ka nga mga pila edad na bantayunon pa na. Si Inday Angelique, can call her Inday. April, pwede tawag rin mag-mayor John. Pindi ni mo. Si Ate Florilisang, maguwang. Si Amy, diyang bata. Amy, hanag ang kipila-ila. Ijang mama, ijang bata. Ayaw ka, wawim kay na, magingisi ni, maraming mga kuan. Ganahan na silang magsingis eh. Wala ni mga problema kay anad ning mga cowboy ni. Daray pango guys so si Amy oh. Hoy Amy, agka nang atong puy-an kitang tanan dito sa ka kwarto. Pero lami man pud no gi-search mag April ya. Gi-search na ni sa tanan. Sila nga sa mura grabe. Mura mag. Sa may Amy mo. Mura mo manglayas day. Ang dami ko sa kabulig na saging. Taghatag ko ray. Hatag ko day. Sa kabulig. Wa man isud nang imong malita, Ilhan. Hani bisud ani. Saging Kaya lagi. masulog kag mga himan sa panday. Kana mga martilyo, tigib. Mura namang ate mo kanang arang ini gina ba? Uy, bugat ka jud po, arang bugata. Maglisod kog daog, ra bugata. Ana kasagana man giingan ara. Tulog mangga. Masango man kanay mong martilyo im. Halag na. Man okay ra ng laptop. Bugat na bugat. Ah, gara ah. Hastang dilibad dira bugata na oy kay na yung mga himan. Kira man. Okay ra bag laptop ma scan dira madaot. Oh. Lagi ka? Lagi, taga-alisim na yung kalipag buwan. Ah. Si, kuwan si. An may kasaman. Wa na kaila. Kalimag mo ko. Wala namang gumok. Ay wa na. Wa na agay. Yan, paluwin ko ano, si Ato ni Sergio. Nag-aubay biya ko na sim kita to. Oh. Yaryo. Ay, salamat. Okay ra rin tubig ya, bitikan. Ginistorihan sa ito, ginistorihan. Wow, gahi. Ana dyan na. Pero way kulira, gahi ra. Gahi ra, way kulira. Para mo ito pagkanto na magpanila ba? Ah. Ing bitaw ko kay ang tugyon kanina pagkan. Ning beep. Katawa dun pag sobra magtama na eh. Ay, mazo ni mitahag makapahuway na tadari. Hi, after 2 hours of waiting, makasakay na gud mi. Ito mo sakyan. Ana. Abot din. Barko din as. Bugat na lagi bago ni bang panada ni overpack na pud. Gapod ya, mura magbulayas. No, I'm not. Oh, see? Lagi. Gamay ragi mo ha. Karing usa dia. Big. It's Wara na matarang og more putos. than 7 kilos. Katiri gani wa siguro ni Offload na magdaginisan. Offload na niyo. Gamay ra makadjud na. Airplane. Kasi nakada makakakonti. Kasi kung hungap ka na ho. Nga manghuwam man ang gani po kung April ug Inday. Mao. Ora gamay no, pero daghan man ray masud. Alas 6:20. Abot mi dari Cebu. Pero alam dag pa no, bisag alas 6:30 na hapit. Day, ha, may portahan dani, day. Ano na, abri na, day. Agsiimi, asa mo ito bisag dyan? Aga, taka na liman diha. Arang ka dari, dali. Ano, may maran. Si April na naman, si April, basig na, dili na to. Kasapan sa dalaan nila yung, may pilisa lagi. Sira? Wala, si Kuwan. Kasi tatos bag, uban. Kasi, musiga. Kuan yung katungduhan nga. Day, unsay address daning Puso Village, day? Puso.
Carbon Cafe. Carbon? Carbon. Ah, City Hall. Oh, din po sa pilit dari sa kung may manihapon kaya sa may tugo nagabot sa bahay nila ini. May kauna kay di may katabok Di may katabok ka taga bukid mi. Hapon tadaan kaya rong nigulirat ko dito na lang kita. Here at Puso Village. Ay, nice. Naghanday pagtao dari. Naghantaw dari. Litsun ko numi. Unlimited. 299. Okay mo litsun? Okay mo litsun. Nabisi may ganahan ka na. Tigdian. Prol! Dara prol! Taray prol. Naghanay pagkaan dito. 150 na to mix Mix seafood. Solo na siya. Kaon sa inyo? Adi ko mag-mix. Manaraho ang kuan ra ko. Tempura ra ko. Thank you! Maling hapon sa mga taga Bohol. Seafood. Kaya may dagat. Ay! Panas tayo! Mingaan! Boy, Prel ka nang imo. Puro naman sinapagaw. Uy! Lai kutsara rito nga kanang dito sa bowl. Mana ba? Kamu to na silupin. Nakatilaw ka. Uy, ahoy, maroon yung kalipay. Sa tani hapon na, way busga na no. Yan ano po. Namalit nag-accessories. Pagkani kaabot sa isla. Tuwas isla daghan. Because we don't have accessories pa, so our body is very boring if wala yung accessories. Daghan na. Puro tanang sa kaset. Uy! Kamu may nangunag pili na siya ngayon yung gatadaran ka mga dyan. Kuwangan ko, ako na pala nagpili. Ang forma. Sa akin, pili ko. Uy, ako na po yung mapili. Kaya ko nagpili na ganyan. Hindi, nakapili na kalas na. Ano pag ano lang ako na yung nagpili. Kanihahan lang, hahan lang. Ako na yan, nagkaling picture ko lang. What mo? Ano rin ka ba? Kung kaya man dito sa pantayan, I love you. Dahil ka sa bangko ko dahil dahil. Dito naman siya mga kwarto. Si Uyo mo lang. Hindi na mag-intro na. Hindi na mag-intro. Dalo sa buwan. May Dalo na dito na to. Sabihin na mo. Hi guys! Ako na pinalipay rin dalas lagi si Tiri nakapili o Pinland ako karang kamajaw ay patasan. Pili ko. Kini pagkasan ng gamay. Lima naman tao. Oh, kitag saan ka na na. Ano lang ni Rejik? Uy, tagay English. Rejik pero lamit ya. Hoy, wala ba face? Dai mo ra ng tangaan kay kabuhi una. Di mo ko mulungot ka din mo. Di ko mukuha na. Ada nga rawat na ugma. Dali na kay pang-thumbnail. Di kan ugma ang isa may lang. Sakto sa mga 5 seconds ka tingi screenshot. Wait. Apil ko ba? Isa iko ana gasa ka manggatir kay natabunas ungin day. Wa ala. Inga na ninyo karong dako sa publiko mao. Ala, No. iya diri ra. Ang manggara. Di ko kitaan. Sa nakitan dyan. Grabe sa may mo gusto.